Oh my God! Guys, nana dyan guys! Nani advertise! Nani advertise! Sige na. Hindi di makita ng klaro sa cellphone niya. Nalibang na. Nalibang ka na pa na eh? Dati ka. Dapat pero piyo. Di maklaro ang cellphone. Ha? Sige lang. Nagunoy! Kagagunoy! Ay, nagunoy ka ba niya? Lahat! Ano to? Loading. Mana ya? Yo. Sige na ya? Napay uban. Sige. Wala magbalikin? Tutoy. Gawan na tutoy. Ano na lagi nila advertising gawan ng tutoy. Oh, sige. Humor ang kameraman ani dire. Advertise lang. Singgit ayo kada do. Ninggit sila. Ay, wala pa. Pwede tapos siya. Automatic. Sige na. Credit naman to. Guys, salamat kaayo sa pagtanaw sa among video no. Ug nanginaot ko guys na dili unta ninyo ilaktaw or skip ang ads kay dako kay na siyang tabang sa amo. Thank you kaayo. Dugay na kayo namo ning gipangayo no na ma-achieve maabot namo ni siya nga kuana kanang kaninga ginatawag og in-stream ads no sa Facebook, sa page. Daghan kaayong salamat og advance sa mga dili mag-skip. Unsay kasulti nimo ni ko sa ato ang mga viewers, mga solid viewers. Go. Go na. Hi guys. Ayun latawi ang mga ads guys kay ito tayo mong tangan na. Sige lang, giatangan na unsa. Giatangan. Makita na mo ang mga advertise. Hala, uy, parang Salamat advertise. sa suporta guys. Dakog tabang advertise sa tuan, di ba? Yes, dakog tabang. Guys, kamo ang nag-spildo sa mo utang na loob na mo ang inyong mga views. Thank you kaayo guys. Daghang salamat. Og in return sa inyo ha, puhon na agihapon may pahalipay sa inyo ha. Thank you kay sa mga top fans, sa mga viewers, sa mga followers, sa mga nag-support, sa mga followers na miski wala na nag-samok-samok, views lang na sila. Thank you kaayo sa inyong tanan. Daghang salamat. Have a good night. Bye-bye!